Hi guys! Welcome back to my channel. And yes, karong adlaw lahi ako ang background kay wala ko sa akong usual nga setup. And then karong adlaw day no, special ning video kay bag-o ni nako nga content. So let's get started. So guys, karong adlaw di ay no na ay bagong package nga naabot sa akong doorsteps, and then gikan ni siya sa Japan. So yes, kani nga package, excited na kay ko abrihan ni nga package. So it's Umai crate by Japan crate, no? So yes, ato na ning abrihan na pa ni tape jud, no? So yes, di anta magdugay ako sa ning abrihan aron mahibaw na to kung say sulod, kay excited na sad ko nga mahibawan og unsay sulod ani nga package. So yep, unusual, di na siya pareha sa ako ang uban nga mga crates nga mga chocolate ug candies. Kani siya kay mga umami flavored nga mga pagkaon. So yes, mo na siya. And then naa siya, of course, as usual, na ay booklet nga bahin sa unsay sulod ani nga box. Yes, because it's in Japanese, no? Di matakasabot og Japanese. So yes, na siya dire gi-translate na siya in English para masabtan nato tanan, no? Okay, so ato nang i-go through kung sa sulod ani nga package, no? So yes, ang pinakauna kay kani siya, which is Hakata Ramen, na siya nga gikan sa Japan. Mura siya og spaghetti og packaging, pero ramen day ni siya, no? Okay, so yes, ang pinakauna kay Hakata Ramen na siya, no? Yes, di ni siya Lucky Me, di ni siya Maggi. So lahi ni siya gikan yun sa Japan, kay of course Japanese na siya, and then Japanese po na ang mga instructions rin, no? Pero don't mind that, kay naadri tanan ang instructions sa booklet ug unsaon na siya pagluto. So yes, akong lutoon unya tanan. And then ang kaning sunod kay Maloni noodles. Yeah, Maloni noodles mo na siya. It's actually mura siya og white noodles, no? So ambot lang kung unsa na siya. Pero ato na lang ang tilawan kung unsa jud ni siya. Okay, so ang sunod kay mura o siya og bread pan nga ambot sa ni siya. It says here wheat gluten for sakuyaki. Ambot unsa man ang sakuyaki. So siguro no, isagol siguro ni sa ramen, no? But I don't know. So pero ato na lang sulayan unya ug sila mi ana. Ang sunod kay Kitakata spicy ramen, mauna siya, and of course it's all in Japanese, so di ko kasabot ana, no? Pero ato na lang lutoon unya. Okay, ang sunod kay sesame ramen, sesame flavored ramen. Flavoring din ng sesame, no, at kabalo. So muna siya. Okay, so this one is awasi dashi. Mura siya og bangus flavor, pero ako kabalo bangus flavor jud siya, pero kay nay bangus unsa ni nga isda, tuna ba siguro na siya. Muna siya na sa packaging, I think tuna na siya, no? Pero yes, I think it's great nga ibutang siya sa imong sabaw, mahatpat, masuba, maudon, miso soup, or whatever unsa imong sabaw. Siguro lami ni siya ibutang sa imong sabaw, no? And then yes, moving on ta sa napay tulo ka instant noodles, no? Okay, so ang kaning instant noodle kay shrimp tempura soba. So shrimp flavored yun, you know? Ato ni siyang tilawan niya, no? It's shrimp tempura soba mo na siya. So kani kay seaweed spicy ramen mo na siya. Makita niyo na nga na seaweed pictures iya ang film, iya ang putos, no? And then ang last one kay udon dape. Mo ni siya ang udon dape. Yes, ato ning tilawan ug sila me ani. Yeah, let's go. So yes, mo to siya ang mga product sa udon, I mean Umai crate, no? Nga gikan sa Japan, of course, makita niyo wala na sulod ang box. Empty na jud ang box. And then yes, so ato nang luto, no? Okay guys, so karon day nasa akong tapad ako ang sister nga siya magaluto diri tanan, and of course,
nitabang kog luto niya no kay di ko tapulan. Pero of course, ug ganahan mo mulantaw yun sa namo ni pagluto, head on to her channel na link down below. Na siya link down below. So sige na magsugod na ta unsa tong tilawan. So of course, siguro magsugod ta sa mga instant noodles no. Unsa man ni? Ang una na to kanina lang siguro kay na sa pinakakuan. So ang among unang tilawan kay ang shrimp tempura soba no. So cheers. Cheers, buddy. Sabos flavor ba? Kuan siya, pagka shrimp, no shit, kay shrimp din siya. Yeah, actually yes, mura siya shrimp soup. And ang texture gihapon niya kay of course mura gyapon siya lucky me nga instant noodles no. Ang texture sa yang noodles pero ang yang flavor kay medyo pagka shrimp din siya and medyo naipagkatamis-tamis nga parat-parat gamay no. Okay, so yes, moving on ta sa tong next one. Bye kani. Unsa man niya? Udon dape. Okay, so next one ang among tilawan kay ang udon dape. What anda yun? Agay. Di kabaw. Cheers, buddy. Cheers, buddy. Kita mo pala eh. Interesting. Mura siya udon soup nga ordero ninyo sa restaurant, no? Ang lami. Definitely good. Dili siya pangkaraniwan nga flavor ng imong matilawan sa Philippines. Lami siya ba? Naglami Ang noodles niya, murag thick gamay. And naap siya murag mura siguro ni siya biscuit or carne siguro ni. I don't know what's this. Sama na. Nga naa sa iyang seasoning, no? Murag siya pork ba nga chicharon. Murag siya chicharon nga nakuha na humok na. Yeah. Okay, moving on ta. Ano siya pagka-pork flavor gamay, no? Okay, ang next one kay seaweed spicy ramen. Seaweed spicy ramen. Let's go. Let's do this. Ay, nasa seaweed daw. Ang Main. tilawan na itong seaweed eh. Cheers. Seaweed. Yeah, I appreciate. Hindi ganahan? I don't like. Kalamay kayo. Di ko ganang seaweed ba? I don't, you know that? Arte mo guni siya. Di ba ka isda. sa miso? Hindi siya ganahan. Miso soup. I don't like miso. Di atay. Of course, this is instant ramen. Cheers, So, buddy. Cheers, buddy. Yeah. Nakaya siya pagka-spicy gamay, no? Tilawan naman pagka-spicy. Yeah, gamay. Hint. And yeah, if nakatilaw mo og seaweed soup, no? Inahana jud kay siya og flavor. Pero medyo spicy lang. Medyo nasi kick gamay. Medyo spicy jud siya. Of course. Siguro ka ng sabaw. Sabaw ano niya. Ang sabaw niya, murag spicy jud na siya, gimo siyang imnon. Yeah, okay, so move on ta sa next one. Hakata ramen Okay, so ang sunod na to kay ang Hakata ramen. Mura siya mong tilawan. Dili ni siya instant noodles, no? Giboil lang mo ni siya. So yes, let's try. Tinuod nga noodles guys ha. Tinuod. Noodles man gyapon na tanan. Wala mong fake na noodles pakang kayo. Mahilo nung tata. Kung takbalo mo gamit og kuno chopsticks. Ikaw di kabaw. Ano na siya ba yo? Di mo nga kabalo nagkatak-katak ng mga sige, cheers. It's a bay kinahap mo. Cheers. Yo. Mura siya ramen sa Japan bay. Yeah. Gikan mo gunis Japan, so of I course. mean like kanang authentic nga real nga ramen nga homemade ba? Ang noodles nga gigamit, no, kay murag sa miso soup. May lami bay. Pero yeah, of course, creamy kay ang broth. Oh yeah. Nga matilawan. Definitely. Matilawan na masig wala ko nahigop og broth, no. Pero creamy kayo akong matilawan. Kanang yung broth kay naadre sa noodles so. Murag nikuan siya ni absorb ang Mupilit jud sa noodles ang iyang broth. ang broth sa noodles. Yeah.
So ang next one kay Kita Kata Spicy Ramen. Spicy na sad ni, ganahan kag spicy? Oh yeah. Okay, so let's try. Yeah, man. Spicy is my thing, boy. Alam, mura lagi siya. Pisting na, ano siya. Okay, dili siya buo, no? Dili mo siya fried. Di ba good fried kay, nga. ano ba ito, inaani ang noodles, kay gi-itsa-itsa ngon. Okay, let's try. Yeah, cheers. Oh! Yawa halangan eh. Katong kaniha di ra kay siya halang pero kani halang jud kay siya. Bye, tubig, bye! Pero ang lami niya no, of course ang yang broth thick gyapon kayo. Lami kayo ang broth niya. Iyang consistency more siya spaghetti kay medyo thick kay ang iyang sauce. Pero yes, lami yun kayo siya. Bay, ganahan ko halang, pero halang kayo, bay. Okay raman, magbantar na ako. Wagi ko nino tubig, ikaw Ano naman. or ang samyang? Ah, samyang may hang. Masahang tong samyang. Ah! Masahang Sige. itong samyang, pero Kaya ra sa kaya raman taste pala buds. siya. Pero lami yun siya. I don't know, ug di mo wa mo gilamian pero lami yun siya para sa kuha. No? So moving on ta sa to ang next one. Okay, so ang next one kay Maluni noodles muna siya. Let's try. Bay, hang ito ganyan, bay. Let's try. Glass noodles. Dali, dia kay kapoy na ba kay kukuhan rin. Cheers! Okay, cheers. Wala ko nakuha. Okay, ang broth na kay mong gihimo no. Atong isda nga broth seasoning plus giada na mo og beef broth nga nor cubes. No, common kay na siya pero ang iyang noodles no, mo na siya gigamit sa japchae sa Korean noodles. Nga lisod kayo siya ikon sa chopsticks kay danlog kayo. Pero lamig siya ay. Katong fish nga broth. Ang fish nga broth murag lami yun siya. Ang fish nga broth I-combine o- sa beef broth. So, it really Yeah. tastes good, guys. So ang next one kay sesame flavored ramen mo na siya. So ato ng tilawan, ibutan na siya. Saman, bay. Kuha ka. Yeah. Bay, cheers, buddy. So kani siya ang texture sa iyang noodles no mura siya pancit canton. Yeah. Ang texture. Kaya murag pareha same noodles na yung gigamit. Oo, nipis nga. Early. Pero lamig siya, guys. Pero ang flavor niya, of course, umami. Medyo dili ra kasi ingon nga parat, dili siya ingon nga tamis. But it's the right amount of umami flavor. No? Okay, so yes, sa atong natilawan nga mga ramen sa mga favorite ato. Ani, bay? Sino na Ang ni? katong hakata nga ramen, ang katong Kaning katong puti yung broth. Yeah, kaning nipis nga noodles ba? Kani. Hakata noodles. Hakata ramen kay agi sa yang broth ba? Nga rich kayo. Mura gid siya kanang ramen nga kanang kuan di ba? Kanang homemade siya sa Japan ba? So, mo ang favorite. Unsa man mo? Kuha kay kaning spicy kay I don't know, ganahan gi ko. Bawas ako spicy pero ganahan gi ko. Lami kayo. Boy, that's too lami kayo spicy. ang iyang masig spicy siya. Lami kayo kay nanam kay ang iyang flavor no. Mananam di kayo nga murag ang iyang creamy po kay iyang soup. So yes, mo na akong favorite. So yap, mo dito ang akong unboxing sa Umai Crate January 2021. Okay, yes, salamat di kayo nga naabot mo diari nga part sa akong video, no? Hahaha, salamat di kayo. So once again, check out ang pagluto ani nga mga ramen sa ako ang manghod nga channel, Tilaw-tilaw. Link down below, no? And of course, yes, mura siya ako ang video. Salamat kayo sa paglantaw, like, comment, and subscribe. If wala po muna ka-subscribe, and if di mo ganahan sa akong video, pwede mo hawa or mo leave og dislike. Pero like niyo ang video, palihog og kulat sa thumbs up button. So mura na ako ang video. Peace!